sumot yun, kainit ang panahon ron, kaya nagawas-gawas ko. Asa na po ka akong lakaw ron? Tama. Si Beshi na po. Daway, Beshi! Hayang ko! Huy, Gimo. Sus, ginoo ko ni mo, oy. Hoy, Kual, yun sa mo to ni mo si Pijong. Paghilom niya, pijong. Pasig na nga hubog na mo ato. Hoy, Kual, laki rabi unta to sa imong anak, pero imong giilog. Matagtala. Sus, alang nga na magdi mo balin ang laki nga inyong hinatagan. 150 naman. Siyempre, diri sa kuha kay 500 man. Dapat, Kual, mo giveaway na ka ato. Kay kami may nakauna ato, no? Na, paniguro mo inyo. Ano si Uncle, parting hilasa. Tiguang na ba ka, Kual? Kami, party pang hamisa. Kasing maabot ang panahon, Kual, nga sunod adlaw. Basig ikaw na yung mga ayo sa mua. Sus, humana to. Usa may tuyo ni mo. Na si Bishi, Kual? Nah, pastilan wa na ni. Mao na po ni, ngita mo ni Glaki. Tala. Sabay ka, Kual? Bahala mo da, panglakaw mo ginyo. Payas na to squash pijong. Igat kay ka, Kual. Ay, asa ni si Bishi? Sus, kadali lang. Tagitawagon ako. Nak! Oy, pa! Beshi! Oy, Beshi! Nya, day, okay naman sa mga papa. Oh, okay lang, day. Balag, giilong na speed yung. Sus, ay, ano mo si pangilalis duha da? Kay humana man to. Pangita mo ginyo. Nga, mato na mi pa. Bantay, mangilog ka, ha? Let's go, Beshi! Let's go! Bye-bye, Uncle. Abay pa! Sus, tadawa ka igat sa anak, oh. Tagtigyong liwata sa amahan. Asa ta, Beshi? Di na matungko na po. Tungko-tungko na po tani, Jai. Hala, day! Lalaki! Sama na, day mo naman kung pupanda. 150. Uy, mupatol ka na, Day. Okay na na, day. Uy, kung sa wala. Mga bayot pa mo. Di ko mupatol ninyo. Hilos niya, Day. Kung pupanda rabi ang agi. Salamat ka ni siya, no? Kagisit-sita na to. Mo gini no, hilas kayo. Tanawa ro nila ko naguyog-uyog ng agi. Tara Day, mangulit na lang ta, Day. Tara, uy. Init kay diri ah. Dugayan ni mo, oy. Alam magyatangan kog daw bayot dito. Tara, manulong tas kwarto ta, balay ta. Day! Uy, di mo man papa, oh? Papa, Day, mo man ang laki ganiha. napad! Wala po niya, day.